Ito sa pulong sa Ginoo. Open your Bible with me in the book of Colossians chapter 1 verse 27. Colossians chapter 1 verse 27. Colossians chapter 1 verse 27. Kayo din ay gisoon atong uslan sa makadjot ang imuhang igdulongog aron magapatalihog sa bililhon o palaanon nga pulong kay dili dako kay ni og kalabigitan sa itong espiritualong kinabuhi. Grabe na sa itong panahon karon. Kaya di makaigsuunan sa Colossians Colossians Kapitulo 1 versikulo 27. Dahil maoy tuyo sa Dios na ibotyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyahang bahandianon o mahimayaong tinud nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Okay, salamat sa pagbasa. Klaro kayo nga nadunggan natin soon kay klaro mo pagbasa ni Sister Milet. But I repeat it, ingan di makaigsuunan sa 27 kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahadianon o mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Let's give the word makaambit kamo sa himaya sa Dios. Sa English panaigsoon, the hope of glory. So we are talking about and meditating atong i-centralize tong nahuna karon ining tawag og the hope of glory. Ang himaya sa Dios. Hallelujah. Now, igsoon kining mao nga libro, itawag kining libro sa mga libro kini, itawag kining it is a mystery. Book of Mystery. Wrote by Paul during the time nga naa siya sa kasakitan when he was in jail. So kini si Pablo aduna siya 14 ka mga librong gisulat. Apan kining book of Colossians itawag kining it is a mystery. Book of Mystery. Sabtan mo ito kini mystery soon? Ilpolong mystery, kaya bang hidden agenda. Wala kini mapadayag sa 12 ka apostoles, apan diha ka Pablo gipadayag, nahay mong tinago. O tinago. So wala pa si Pablo, kining mao nga mensahe itago kini. Apan sa diyan si Pablo, nahimo, sa diyan si Saul, nahimong Pablo, hallelujah, nahimo siya usa sa mga apostoles, dito gibutyag sa Dios, kay mo ni ang iyang trabaho pagsulti sa mga tinago nga mga butang. The mystery of the times of the Gentiles. Romans 11:25. Hallelujah. Tinago usa kini ka misteryo sa panahon nga ang mga hintil naanay kasiguruhan ng paglaom. The mystery of the age of grace. Ato mabasa diya 16 in the book of Romans chapter verse 25. Kini gisulti kining panahon sa grasya, wala kini nakaplano sa Ginoo apan sa kalit tinago kini, itago kini, it is a mystery. Hallelujah. Mo bitaw nga wala pa maghari, dapat si Kristo kay maghari. Apan iyang gi-insert kining panahon sa grasya. Ano ba tungod kay usa kini ka tinago nga butang. Okay. But the greatest mystery of all, apan ang pinakadako nga tinago, pinakadako nga kanang gitawag o mystery
sa tanan. Kaya lang ito, mystery, the mystery hidden from Old Testament saints. Romans chapter 1 verse 26, no? Hiling mao nga tinago nga mga butang wala kini mapadayag sa karaang tugon. But it was manifested in the time of Jesus Christ and also in the time of Paul. The mystery of Christ within believers, the hope of glory. Ano ito gibasa? Colossus 1:27. Iyon igsoon, usa ka tinagong butang nga nakatago alang sa mga magtotoo, hiling gitawag og pag-ambit sa dakong himaya sa Dios. Wala kini sa una. But during the time of Christ, hallelujah, the time of Paul, it was manifested. Ipadayag kinigsoon. Unang nasulat niya sa Colossus 1:27 nga pinaagi kang Ginoong Kristo ito ako masaligson kay nindot kinigsoon nga pasahe sa Colossus 1:27 isulti na Apostol Pablo ingon na usa ka tinago apan pinaagi kanya iya gipadayag. Iyon makaigsuonan na nag-ingon din sa 27 ako lang gusto ng basa para ma-put into practice o mabubang sa itong lahuna. Iyon makaigsuonan, hallelujah. Praise God. Kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya. Sa una wa pa ni mabutyag. Apan maoy tuyo sa Dios ini panahon nato paano ni Pablo nga ikabutyag niya, ibutyag niya ang bahandianon o mahimayaong tinago. Wow, pagkanindot. Bahandianon o mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo, ang tinago mao nga si Kristo, hallelujah. Ang tinago nga mao nga si Kristo, anaa ka ninyo. Nagpasabot kini nga magkaambit kamo sa himaya sa Dios. Amen. Pag ang tao kung naay Kristos kinabuhi, makaambit siya sa himaya sa Dios. It is a mystery before, but now it is manifested. Hallelujah. Now, ano na itulo ka nagkong paglaom, the hope of glory. So, ang tanan na naay Kristo daw, makaambit sa dakong himaya sa Diyos. Hallelujah. At tuloy, akong ipaambit, pero doon ay tulo ka dakong paglaom o himaya. Ha? Number one nga, hope, paglaom, igsoon, ato mabasa sa unang Korinto 15:19. Open your right, ablihin mo Biblia, open your Bible in the book of Corinthians, chapter 1 Corinthians 15:19, verse 19. Verse unang Korinto 15:19. Unang Korinto 15:19. Kung ini na. Sige. Kung ang atong paglaom kang Kristo, putol ra niini kinabuhian, kita ang ating makalulukoy sa tanang mga tao. Amen. What the Bible says in verse, hallelujah, 19. In the book of 1 Corinthians 15, Kung ang atong paglaom kang Kristo, putol ra niini kalibutana, kita ang ating makalulukoy sa tanang tao, tanang mga tao. hallelujah. Klaro, tataw ka diya. Kung ang atong kinabuhi, taman lang aning kinabuhi, taman lang aning kalibutana, o sa ikaw diya, kita ang labing makaluluoy na tao. What does it mean? Kung sabihin sa mga na, unsa may po, takong punto na ay paglaom aning kinabuhi, aning kalibutana, pero taman ra aning kalibutana. Kana nga paglaom, gitawag ka nagsayop nga paglaom. Full stop, sayop nga paglaom. Mao ka na ginatutukan, mao ka na ginaambitan, mao ka na ginaplanuhan sa tanang tao na aning kinabuhi ang ikanalang wasinsuta,
Ani kinabuhi kinalang musikata, ani kinabuhi kinalang doon na kay investment. Kay kung naata ani, naatay paglaom. Sa ni Pablo, sayop kiningamatan sa paglaom. Itawag kinig sayop na paglaom. Ano naman? Hallelujah! Ganong sayop. Matod pa ni Pablo sa Lucas, matod pa ni Apostol Lucas 18:23. Sa niya, Lucas 18:23, mao kini ang kanunay ginapangita sa mga tao. Unsay ginapangita sa tao? Ang tao kanunay nangita sa mga butang ani kalibutana ug labaw sa tanan nangita kanunay sa kwarta o bandi. Ngayon sa si Lucas, hallelujah, kuno mangani kini kawang lamang ang ilang kinabuhi. Kaya ang ilang paglaom gibutang lamang sa sababi sa mga butang ni kalibutana. Unya ang basahon ni Apostol Makiregon, ang langit o ang yuta mahanaw. Lakip na ang imong gipundar nga bahandi ang kalibutana mamahanaw sa. Pa sayop gana nga paglaom. Sama sa usa ka batan-on nga master of the law. A rich young ruler came to Jesus. Sa usa kay gayon binuol kini siya og nangayog pamaagi, nangayo siya og kanang instruction kung saon pag-adto sa langit. Ha? Kaya doon pa sa baliksoon, ito bang siya ni Jesus, siya magtutudlo kung sa may kumuhato ng pag-adto sa langit. Ngayon, dito bang siya ni Jesus, na ibang lumakakas kasubuan. Oo, master po na, master of the law. Ha? Master of the law. Ibang ko, yan na. Yung si Jesus, buhata ka na. Ha? Buhata ka na. Napay buhata ka na. Hallelujah. Ang tanan nimong makaptangan ibaligya. Ihatag sa mga kabus. Walay tingog ang isa ka batan-on nga master of the law. Mitalikod siyang wala kami balanghit nga mo lugya na siya. Ano man? Klaro og kataw nga ang tao nagpundar sa mga butang ni kalibutana. Hallelujah. O una gibasihan sa ilahang paglaom. Many are like the young ruler, making money their God. Sahay ng mga tao kasama ni ini sa kabatan-on nga master of the law. Unya ako sa ginawa kay suunan. Hallelujah, nga ang tao magpangabunlay aron makasapig daghan o gana sa daghang sapi, ang sapi mahimo na nilang Ginoo. Kasi nga sa Biblia, pwede wala man ta mag-ingon nga wala ta magkilalag sapi. We need money. Dili po ta ingon nga murag naok sapi. Apan nakilala ka sapi. Kuha ba iksaon? Nakilala ka sapi. Nga naman, praise God, to buy something. Araw ta makapalit kung sa kabutanga, gusto ko ngayon paliton. Hallelujah. To support pagpadako sa king harian ni Kristo. Sa lang kabutang, nga dili amay buhaton sa kakistuhanon. Ayaw kigugmaa ang salapi. Amen. Kaya kung mahigugma na gani ka sa sapi, hallelujah, pwede nang imong ihatag ang tanan ngadto sa sapi. Panahon, abilidad, o integrity, tuna sa usa ka butang imong ihatag. So wala na kay panahon sa Ginoo, tanawa mo na mga Kristohanon, di mo makita kada Domingo, di mo makita prayer fellowship, nga naman, ang ilang atensyon, ang ilang kinaiya, ang ilang focus kuha sa salapi. Paligsoon, igadigsoon. Kaya nga naman, naasa nung sa tao, kapudahan kang sapi, nadiha ang iyong paglao. Apat ingnon ko ikaw, ang Biblia na kaingon, si Pablo na kaingon, si Apostol Lucas na kaingon, si Matthew na kaingon, nga dili maayo, nga mahigugma ta sapi. Pwede itong gamiton ng sapi para sa pagpapako sa Ginoo Kristo. Apa na hiyang higugma, kay mahigugma na ka, pwede mong kalag mamatay na rin. Ha?
Ay maya para may sama ta sa usa ka iring nga ang iring. Samtang naglakaw siya igsoon sa daplin sa suba. Tanaw na yung tanto niyang lakaw, niya tubig sa suba, grabe ka kusog. Paha kayo kabulong kita sa bukid. Tanto niyang lakaw igsoon na, nakasiplat siya nga doon ay iring mo sa pikas tamping nga babae. Naglakaw siya naglaw, sige siya, pakyot, sige siya, padiplat. Kunya ang iring po, mabawae pikas tamping, sige po pakyot sa iring nga lalaki. Sa kalit lang, ang iring nga lalaki, nahigugma siya. Una nga sa iyang gugma, praise God, inglayat siya sa tubig. Ibadlong siya sa iring nga babae. Mingon, ayaw! Di ba kanang iring bitaw nga magkukul-kukul kay laki? Wala'y tingog ba? Familiarize ka na itong tingog. Ayaw! Di mamatay ka! Pagod siyang gugma nga di mapugngan, ilayat siya. Resulta na matay yun ang iring nga babae, nadala sa bulok. Nanayson, ang pagigugma sa sapi ang mga butang ni kalbutana, makapatay sa imong pagsalig o pagtuo sa Ginoo. O makapalayo niya sa Ginoo. Ayaw higugma ang sapi, ayaw higugma ang mga butang. Gamita lang ang mga butang na gihatag sa Ginoo para sa pagkadago sa gingharian ni Kristo o pagsangkap sa atong ikinahanglan o sa atong pamilya. Amen! Hallelujah! Na muna igsoon, hallelujah! Unang butang, unang paglaom, magitan niya, gisulti ni Pablo, tunay paglaom ani kalibutan na apan sayop. Apan sayop, kitawag ka nagsayop ka paglaom. Nga mao'y ginatutukan sa kasagara ng mga tao. Ikaduha, ang paglaom. Ikaduha, Episodos 12. Ikaduha nga matang sa paglaom. Una, sayop nga paglaom. O daghan kay nabiktima niini. Ikaduha igsoon, Episodos 12. Indire, Episo, hallelujah, sinulat ni Apostol Pablo sa Episo Kapitulo 2, versikulo 12. Iri ba kaigsoon na? Basa. Inom luminin nyo kaniadtong panahona kamu walay kalabutan kang Kristo. Naigawas kamo sa katilingban sa Israel ug mga dumuluog sa mga pagsaan. Mahitungod sa Diyos ug dinhi sa kalibutan kamo mga walay kalauman ug usab mga walay Dios. Okay. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos. Klaro kayong gisulti ni Apostol Pablo igsoon. Nga niining kalibutan na, walay kalauman, na kinabuhi ka mo nga walay paglaom o walay Diyos. Ha? Praise God. Na kinabuhi ka mo nga walay paglaom o walay Diyos. Efeso Kapitulo 2, versikulo 12. Kaniadto na imulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo o dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala ka may bahin sa mga kasabutan na pinasikat sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nakinabuhi kamo ni ini kalibutana nga walay paglaom o walay Dios. Ikaduha ka paglaom ganina, nuni paglaom pero sayop. Ano man, kanang sayop? Nagpunting lang sa bahandi o mga butang ni kalibutana. Ikaduha, wala kiri paglaom. No, bay paglaom. Nakinabuhi ka mo ani kalibutana nga walay paglaom o walay Dios. Walay paglaom, walay Dios. Hallelujah. To live without Christ is to die without hope. Kung magpuyo ka, nini kalibutan na wala yun si Kristo sa itong kinabuhi, mamatay kang walay paglaom. Amen. Listen ko kaya na kay paglaom, mamatay Kristo. Kunya, iyon ang Colossus 1:27, makabaton ka mo buhing paglaom, makabaton ka mo dakong himaya, makaambit ka mo sa dakong himaya sa Diyos, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Hallelujah! Hope is tested at death. Ang paglaom
ginasurayan, pinagis kamatayon. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos. Yes, tinuod na. Kung naa kay kwarta, kung naa kay mga butang, hallelujah. Daw, nindot paminaw para makomfort ka. Makomfort ka. Apan, kung imong tanaw nigsuon ang isulti ni Pablo, sa unang Tesalonica 4:3 siningon, nga kana may tabo lamang kung buhi pa ka. Pero maabot na kalimang katapusan sa kamatayon, wala yung kay paglaom. Ang paglaom nga mabatunan nimo nga mulas forever, gikan ni kalibutan na hangtod dito sa kalangitan, kanang naa kay Kristus kinabuhi. Matod pa niya sa Pablo sa unang Tesalonica 4:13. Believers do not sorrow like the lost. Kung ang usa ka magtotoo, muhanaw ani kalibutan na mamatay na siya, dili kagunanan ang iyang bation. Kalipay nga walay katapusan. Kung wala kay soon, ang paglaom, haleluya, ginasulayan sa kamatayon. Pag mamatay ka nga walay Kristo, wala kay paglaom. Apat kung mamatay ka na Kristo, makaambit ka sa dakong himaya sa Dios. Amen? Amen. Ang kamatayon alang sa magtotoo, dili kini igsoon, dili kini kamatayon, o dili katulugon lamang magpa ni Pablo. Ang Kristohanon nga butaliwan sa lares kinabuhi, mato pa ni Pablo, gipakatulog lang siya sa Ginoo. Kay moabot ang panahon nga pukawon na sila. Kanang nagatulog sa lugnanan nga mga Kristohanon nga na Kristo nga nagalagat kanyanto, ipagpahulay na sila, ipakatulog na sila. But the time will come, the time of resurrection, panahon sa pagkabanhaw, pangpukaw na sila. Kauban sa mga buhi anang panahon na. Wow, pagkalindot. Amen. Inaabot ka na panahon na buhi pa ta. Amen. Hallelujah. So eternal promises are only for Christian. Ang mga saat nga walay katapusan alang lamang sa mga may Kristos kinabuhi. Yes. Hallelujah. Now, grabe kanindot, igsuon, labing kanindot ang mga saat sa Ginoo. So there are the promises of hope for those who die in unbelief. So wala joy saat sa paglaom alang yadtong namatay nga walay Kristos kinabuhi. Glory to God na kita naatay Kristo. Buhay pa ba si Kristo sa itong kinabuhi so? Klaro na to, kaya bisig kita buhay na buhay niya si Kristo patay. Kikilalan, we must see to it na si Kristo magpabiling buhay sa itong kinabuhi. And let Christ to be a president of our life. Uguti nga si Kristo, may mong presidente sa itong kinabuhi. Kaya may mong ka, si Kristo na mo kay Kristo, di ikaw na yung presidente. Listen na kayo na. Let Christ preside in your all agendas in life. Hallelujah. Ikatulong katapusan na paglaom. Sa ito saan? Na ay paglaom pero sayot. Ikaduha, huwag yung paglaom. Why pagla? Oh? Nagkinabuhi ka muna yung kalibutan na walay paglaom o walay Diyos. No hope yun. Oh, number one, saan? Ang inyong mga kinabuhi, kung ang inyong kinabuhi tama na yung kinabuhi sayot ka na ang paglaom. Ikatulong katapusan, Colossus 1:27. Pastor Lauman. Ha? Sa iyon reaksyon sa Colossus 1:27. Atong gibasa kanina, Oh no. 1:27. Reaksyon, basahan, pusro. Colossus 1:27, it says here, hallelujah, reaksyon sa 27. Buod na nga masayot na kamo karong mga dili Hudiyo kung unsa katahom ang plano nga giandam niya alang sa tanang katawhan. O kining tinago nga plano mao nga si Kristo anaa kaninyo. Oh, praise God. Si Kristo anaa na kaninyo aduna kamoy paglaom nga mahimong nindot kaayo ang inyong kahimtang sa umaabot. Amen. Ha? Kung naa si Kristo sinang kinabuhi,
Si Kristo hinago kini sa karaang tugon. Apan during the time of New Testament time, it was manifested. Ipadayag na. Ang ginago niya, ipadayag na. Kinsa ang ginago, ang usa sa mystery nga gitaguan igsoon, mao si Kristo. O kung naan mo si Kristo, makaambit kamo sa dakong himaya sa Dios. O makabaton kamo o buhing paglaom. Amen. Amen. Katapusan nga paglaom, the hope of glory. Primero, sayop nga paglaom, matod pa sa unang Korinto, Kapitulo 15, verse 9, ikaduha, huwag ipaglaom, Episo 2:12, kay nakinabuhi ka mo may paglaom kay Diyos. Ako kay paglaom na. Ikatulo, ang kinabuhi nga na Kristo, makaambit sa dakong himaya sa Diyos o kamo makabato buhing paglaom. Amen. Christ in you, the hope of glory is in you too. Kung si Kristo na animo, makaambit ka sa dakong himaya sa Diyos. Makabaton ka o buhing paglaom. Nakapasa mo, ani? Isa na kalawatan, eh. Ipaghatag di kahapon. Kunya, ang nanghatag, giligayan ko ba? Pakay ko sa alam. Pwede na ko sumukor kaya natulog si bahan. Sige dalan, ano ba daghan? Panghatag. Tanaon niya, giligayan mo pagkain. Ilan sa nimo? Oo, ingat-ingat pastor, tinggal ito. Ayun, pag abot dito sa unahan, naapsal mo siya, pero pag-ayo rin mo na nato mo siya, hinala sa layo, tanaw na po. Ang katapusang minsay sa kaluoy sa Diyos. Ha? Kaya kung ibasa rin sa mali, pindot na tingali, kanan po kay Sabaduman. Uy, ba sa Sabado, sa balista rin na. O na, nabasa mo ang igsoon, na diri ha? Akong gilantaw diri. Oo, gini. Wa, gini paglaom. No hope. 70. Di ka pasar sa kabubutos kilo. Ano man? Kayon na igsoon, ang pagbalik ni Kristo, ang Biblia kayon, pagbalik ni Kristo, walay usagi sayon. Nobody knows. Amen? Kayon pagani, bisan si Kristo kay balo. Only the Father knows. Kano siya ipabalikon. Amen? Pero sila, nahibaluan na nila pagbalik. Di ba sabi ko soon? Balik daw si Kristo, Mayo 15, 2026. Di Manila ha? Di Manila. Kaya itong sudyaan siya, hindi may tabo eh. Mayo 15, 2026. Wala na mula na karon. Marso na ta karon. Sunod bulan, bumalik na Ginoo. Wow! Pagkalit na, bumalik na Ginoo. Tinood pa rin. Oo. Kung di ba tinood, sudyaan ako. Sa Pedro, pastor nga, itaas niya ang iyang tanang visions. Oh, klaro kayo? Mayo 15, 2026, ang ikaduhang pagbalik ni Kristo. Kasi tayo ay sumadan nila niya. Sumadan. Wala, naagyon, oh? Ay sudan, sumadaw. Kapatan o punong katuig. Ilang ikwan? 2026. Ha? Tuha ka 20, 40, kapatan man. O punong katuig, ilang isabada? 2026. Dayon, ang bulan, year man, year. Sa Hebrew word, year. Sa Gregorian calendar, May. May. Ikwenta nila, ay sumada nila. Ang resulta, Mayo 15, 2026, bumalik daw si Kristo. Teka na babalik. Unya! 1,000 years. Kung arit ang Biblia, ang mga apostolis na utana kanus aman ang imong pagbalik matutudlo. Iyon si Kristo. Kung sige ko na, mahitabo kini ko sa pagbubalik. Gubat, nasod, patok, nasod. Iroday sa karon, grabe ka tensionado ang Middle East. Diba nakapag ka sa balita? Grabe ka tensionado. Wala, kakatag na ka, Israel o ang US, nag-join sila. I-atake nila ito ng Iran. Namatay ang supreme leader sa Iran. Karon. Kurot sila. Ya kato, kagato ka ito.
Kunya gipalong sa girat, ang ilang target karon katong dunay military base sa matag nasod. Ipunting dito, Pinoles, Qatar, Tato, Saudi Arabia, Kuwait, katong mga nasod, Israel, nasod, katong na military base, kay kada nasod na military base. Birahan, mga nuclear weapon. Grabe, makita din mo, live kayo, gabinubahay ka lisoon. Oh, unya kay si Trump kay gibadlong siya nga i-stop. Igo si Trump, akong iunda nga pag-atake kung dili kung ilang undangon ang sige pagbuto niya ang gitawag ko nuclear weapon. Ang gitawag ko nuclear mga ballistic weapon. Undangon nila, undang ko pero di undang bilirahay tali. Mabi soon, wala nga grabe ka tensionado. Pero dili ingon nga muli pasihanan ha? Muli pasihanan sa pagbalik. Tulagay ko ng Diyos muli katapusan. So, gusto na ko iksoon. Hallelujah, dinatokas ulit. Dayon, ay nagha mga probinsya karon niya sa'yo. Muli ay katulong paglaom. Paglaom, walay paglaom. Sa'yo ka paglaom. Apan ang tino ka paglaom, patong nga ay Kristus kinabuhi. Makaambit na kung himaya, kung makabatuntag, buhay paglaom. Pablo Gaywan, ang pagbalik ni Kristo ako ano nagipaabot tungod ka pagbalik ni Kristo, hallelujah, sa kini ka bulahan ka paglako. That is